siya na si Jesus ang iyong pinulong. Bisan pa sa mga Okay, mayong bundag sa tanan, mga kaigsunan, mga kahigalaan, sa tanan nga mga dapit, Luzon, Visayas o Mindanao, ay mayong buntag kanatong tanan. So dalaygon kayo ang Dios mga igsoon, iningdag na sa kabuntagon, sa iyahang kaayo sa matag usa nato kinabuhi, no? Anining mga panahon na sa lain na usab na higayon nga diin makabati na usab kita sa pulong sa Dios nga ato ang pagahisgutan niining mga panahon na. So ang hinaot ko nga malipayon o mainiton kamo kanunay sa pagpaminaw sa ato ang ipaabot nga mga mensahe gikan gayon sa Dios. Laigon ang Dios sa walay katapusan iningtag na sa kabuntagon, naot nga ang pulong sa Dios magapanghimo, magapabuhat og mga pinasahi nga mga butang diha sa ato ang kinabuhi, diha sa ato ang salabutan ug diha gayud mismo sa ato ang kasing-kasing. So nining tagna sa kabuntagon mga igsoon dili ta magdugay adto na usab kita sa paghisgot sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga ato ang pagahisgutan anining tagna sa kabuntagon makita diri sa libro sa Exodus at kapitulo 3 bersikulo 6 o bersikulo 8, no? Bersikulo 6 padulong sa bersikulo 8. Mingon siya, ako ang Dios sa imong amahan. Ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Busa gitabunan ni Moises ang iyang naong kay nahadlok man siya nga motan-aw sa Dios. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang mga pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilahang mga agalon. Nasayod ako sa ilahang mga pag-antos. Busa mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa Ehipto ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunok kining yutaa ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, mga Hitihanon, mga Amorihanon, mga Perisihanon, mga Hibuhanon ug mga Jebusihanon. Dalaygon kayo ang pulong sa Dios, magampo ta. Amahan nga langit ng Dios nga labing balaan Ginoo nining dapit sa kabuntagon gan sa makausa ani ana usab kami Ginoo nining tagnas kabuntagon mapasalamaton kanimo nga diin ikaw naghatag na usab kanamo ug lain na usab na higayon nga diin makahisgot kami sa imong pulong Ginoo, makabati kami sa imong mensahe. Panalangini kini o Dios nga mga mensahe nga kini dili mahimong kawang sa among kinabuhi kung dili mao gayud kini ang mahimo namong gabayan samtang kami o Dios padayon sa pagpangalagad kanimo. Dalaygon ka, panalangin ang imong alagad o Dios. Wala ko'y mas asahan, masaligan sa akong kaugalingon tungod kay ako walay mahimo kung walay ka. Busa diha lamang kanimo akong isalig ang tanan ug akong pagatuohan ang kumplitong katubagan pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Usbo nato pagbasa ang pulong nga atong paghisgutan karon dinhi makita sa Exodus kapitulo 3 bersikulo 6 padulong sa bersikulo 8. Nagingon,
Ako ang Dios sa imong amahan, ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob. Busa gitabunan ni Moises ang iyang naong kay nahadlok man siya sa pagtan-aw sa Dios. Unya mingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilahang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Busa mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon o pagdala kanila ngadto sa yuta, ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabuno kining yutaa ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, mga Hitihanon, mga Amorihanon, mga Perisihanon, mga Hibuhanon ug mga Jebusihanon. Dalaygon kayo ang pulong sa Dios, mga igsoon, no? Ang pulong nga ato ang paghisgutan, makita nato sa Exodus na usa ka istorya mahitungod sa mga Israelita o ngadto gayud mismo sa kinabuhi ni Moses, no? Nga ang Dios ang nagpadayag ngadto kang Moses samtang si Moses atoa sa ibabaw sa bukid sa Sinai. Ang Dios nagpakita kaniya, no? Ngadto sa kupong-kupong, no? Sa nagsiga nga sampinit, no? Og didto ang Dios na nagapamulong og nagapaila ngadto kang Moses, no? Ang Dios matud pa sa ato ang gibasa nga ang Dios nag-introduce sa iyang kaugalingon nga ako ang Dios sa imong amahan, mao si Abraham, si Isaac o si Jacob. Matud pa sa Ginoo nga nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan ngadto sa Ehipto og nadungog ko ang ilahang mga pagpakitabang, no? Og ang ilahang mga pagdaog-daog, no? Ang mga pagdaog-daog sa ilang mga agalon ngadto kaniya. Og nasayod ako sa ilahang mga pag-antos. Busa mikunsad ako aron pagluwas kanila ug dadon ko sila ngadto sa maanindot nga yuta, dako ug maanindot nga yuta, no? Nga mao ang yuta sa Kanaan. Buot pasabot gikan sa Ehipto, i-transfer o ibalhin sila ngadto sa maayong yuta, no? Mao na mga igsoon nga ang ato ang mensahe nga ato ang paghisgutan nining dagna sa kabuntagon nagkahulugan og the kingpin of deliverance, no? The kingpin of deliverance, usa ka author, no? Usa ka tinubdan, usa ka bida sa kagawasan, no? Usa ka bida
usa ka utor, no, sa kagawasan ang ato ang giisgutan, mga igsuon nining tagna sa kabuntagon, o mao kana ang ato ang tema. Ang author o ang kingpin sa kagawasan, no, wala na mailhi kanhi sa ang mga katawhan nga naulipon ngadto sa nasod sa Ehipto sulod sa 430 katuig, no, gikan sa panahon ni Jose ug sa iyahang mga igsoon, no, nga nakaabot ngadto sa ayuta sa Ehipto. Og didto sa yuta sa Ehipto naulipon sila sulod sa 430 ka mga katuigan, mga igsoon. Og didto grabe ang ilahang anesenatian nga mga kasakit, grabe nga mga paglutos, mga pagdaog-daog, no, gidaragi kabaw-kabaw sila og trabaho, no, turo-turo nga pagtrabaho samtang sila nga naulipon ngadto sa nasod sa Ehipto. Gimatratar sila ditong dapita tungod kay dili gusto ang mga Ehiptohanon nga mudaghan ang mga Israelita didto sa ilahang nasod, kay ilang gikahadlukan nga moabot ang panahon nga mas mudaghan pa, mas mahimo pang gamhanan ang mga Israelita kay kanila nga mga Ehiptohanon busa mo hinungdan nga aron dili mudaghan ilang gilutos og maayo ang mga Israelita, ilang gipangpatay ang mga anak nga mga lalaki, no, grabe ang ilang gihimo. Og nadtong panahon na mga igsoon, daghan na sa mga Israelita nga wala na makaila sa Dios sa ilahang mga katigulangan, sama kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob. Kung atong nahinumduman, no, nga si Abraham gitawag sa Dios, o gisaaran sa Dios, o si Abraham nanganak, no, sila ni Sarah kang Isaac, no, og si Isaac nakaasawa, no, og nanganak og batang lalaki nga mao si Jacob. Si Abraham, si Isaac ug si Jacob gisaaran sa Dios. Atong makita diha sa libro sa Genesis nga ang Dios nagsaad ngadto kang Abraham nga si Abraham iyang hatagan og daghan nga mga kaliwatan sama sa bituon kadaghan, og nagsaad ang Dios nga iyang panalanginan, si Abraham pati ang iyahang mga kaliwatan, iyahang panalipdan, ang iyahang mga katawhan. So ang Dios ni Abraham, ni Isaac o ni Jacob, mga kaigsuonan, wala na mailhi sa ilang mga kaliwatan nga naulipon ngadto sa Ehipto. Apan bisan luyo ni anang tanan nga sila wala na makaila sa Dios sa ilahang mga katigulangan, no, ni Abraham, ni Isaac o ni Jacob. Nisinggit gihapon sila og pagpakitabang. Adlaw gabi nagtuaw sila.
nangandoy sila og kagawasan. Oh, gikan sa ilahang pagkaulipon sa nasod sa Ehipto. Mahatagan sila og kapahulayan, nangandoy sila og tinuod nga kapahulayan sa ilang grabe nga mga pag-antos, mga kasakitan nga ilang nasinati didto sa nasod sa Ehipto, mga igsoon. Sulod sa 430 ka tuig nga pagpanamastamas kanila, mao'y hinungdan nga adlaw gabi nagtuaw sila. Nangayo sila og kagawasan, nangandoy sila og kagawasan. Grabe ang ilahang mga pag-agulo adtong dapita. Apan mga igsoon, luyo ni anang tanan. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nga wala na mailhi sa iyahang mga kaliwatan, tungod kay ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, matinumanon ug matinud-anon sa iyahang saad, ngadto kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, nga mao'y hinungdan nga ang Dios wala gayud makalimot ngadto sa iyahang kaliwatan. Ing ana ka matinud-anon ang Dios, mga igsoon, ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, alang sa tibuok niyahang kaliwatan. Na mao'y hinungdan, mga igsoon, nga tungod kay ang Dios wala makalimot sa iyahang saad, matinud-anon siya sa iyang saad, ngadto kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ang Dios naghimo og pamaagi, no? Nga pinaagi kang Moses nga usa ka bata usab nga nahiagom sa katalagman, tungod kay si Moses niagi usab og grabe nga katalagman, tungod kay si Moses usa ka bata nga gipaanod na lang ngadto sa suba, tungod kay ang mga katawhan ug ang hari sa Ehipto nagtinguha man sa pagpatay sa mga anak nga mga lalaki. Og didto nagtubo, no, si Moses, hangtod nga si Moses sa pamaagi sa Dios nakagawas sa nasod sa Ehipto. Og manungdan nga abot ang panahon nga nakasaka siya didto sa bukid sa Sinai, ug didto gipaabot sa Dios ang iyahang plano mahitungod sa katawhan sa Israel nga naulipon ngadto sa nasod sa Ehipto. Nga matud pa sa Dios atong makita nga ang Dios mingon nga nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan. Ang Dios mismo ang nag-introduce sa iyahang kaugalingon ngadto kang Moses. Nga matud pa, sa bersikulo 6 nagingon, ako ang Dios sa imong amahan. Ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Buot pasabot, mga igsoon, nga si Moses ni adtong panahon na wala na makaila sa Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Apan ang Dios tungod kay siya matinud-anon, siya mismo ang nag-introduce sa iyahang kaugalingon ngadto kang Moses, nga matud pa, ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Ug ang Dios mismo maoy misulti ngadto kang Moses, nga matud pa sa Dios, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan. Buot pasabot, mga igsoon, wala niya isalikway ang mga kaliwatan ni Abraham nga naulipon ngadto sa nasod sa Ehipto, sa iyahang pag-ingon nga nakita ko ang kalisdanan sa akong
mga katawhan. Ing anak kamatinud-anon ang Dios mga igsoon. Nga bisan di ay kung wala kita makaila sa Dios, apan kung mangandoy kita og kagawasan, mangandoy kita og kalingkawasan mga igsoon, adunay Dios nga ang nagsaad sa atong mga katigulangan nga andam usab magpaila kanato nga siya ang Dios sa atong mga katigulangan. Diangkon sa Dios ang iyahang mga katawhan. Nga matod pa niya, nakita gayud mismo sa Dios, buot pasabot nga ang Dios wala magpiyong. Ang Dios wala magtulog-tulugan. Kundili ang Dios nakasud-ong gayon. Wala siya moingon nga nakita ni Talpulano ug si Talpulano miingon kanako nga nakita niya ang mga Israelita nga naulipon ngadto sa nasod sa Ehipto. Kundili siya gayud mismo miingon nga nakita ko ang akong katawhan. No? Nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan. Ing ana ka matinud-anon ang Dios, mga igsoon. Adili lang ingon nga nakakita, no? Kutubra sa nakakita. Kundili ang Dios usab nagpadayan nga siya dili Dios nga bungul-bungulan, kundili nag-ingon usab siya sa ikaduhang punto og nadungog ko. Dili kay nadungog nila, kundili siya gayud mismo ang nakadungog. Sa ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog, nasayod ang Dios nga sila gidaog-daog. Nadungog sa Dios ang ilahang pagpakitabang. Mauna mga igsoon. Sa pagdaog-daog kanila sa ilahang mga agalon, grabe ang Dios mga igsoon. No? Dili ta makaingon nga tumo ang mensahe ang gisulti sa Dios tungod kay iya ang gipamatud-an. Nasayod siya kung kinsa ang gidaog-daog, nasayod usab siya kung kinsa ang nagdaog-daog. Mao na mga igsoon, ing ana kaseryoso ang Dios sa ato ang kinabuhi. Nakakita siya o nakadungog siya, no? Sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako, walay natago sa Dios. No? Walay natago sa Dios. Sa iyang pag-ingon, nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Buot pasabot nga kinatibuk ang panahon, sulod sa unang tuig, hangtod sa ika-430 ka tuig, walay natago sa mata sa Dios sa tinuod nilang kahimtang, samtang sila ato sa nasod sa Ehipto. Nasayod ako, no? Matod pa sa Dios sa ilahang mga pag-antos. So diha mga igsoon, makita nato kung unsa ang gihimo sa Dios. Luyo sa iyahang nakita. Luyo sa iyahang nadungog. Ug luyo sa iyahang nasayran nga mga pagdaog-daog, mga kalisdanan, mga igsoon nga nasinati sa iyang katawhan ngadto sa nasod sa Ehipto. Ang Dios wala mahiluna kung dili ang Dios naghimo gayud og pamaagi. Nga matod pa niya sa bersikulo 8,
busa mikunsad ko aron pagluwas kanila. Dili lang kutob kay nakakita siya, dili lang kutob kay nakadungog siya, dili lang kutob nga nasayod siya sa tinuod nga kahimtang, kung dili mikunsad siya aron pagluwas kanila, mga igsoon. Mauna, mga igsoon, ang Dios, the kingpin of deliverance. Siya ang utor sa kagawasan. Pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon o pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta, tabunok kining yutaa, dako nga yuta ug maayong yuta, tabunok nga yuta, mga igsoon, ang giandam sa Dios alang kanila. Buod pasabot, mga igsoon, adunay transformation, no, nga himuon sa Dios sa ilahang kinabuhi. No? Gikan sa nasod sa Ehipto, mubalhin ngadto sa dapit sa Kanaan, nga mao ang maayo ug dako nga yuta. Gikan sa kalisdanan, kapaitan nga kinabuhi ngadto sa kinabuhi nga madagayaon, mao kana, mga igsoon, ang lano sa Dios alang sa iyahang mga katawhan. Ing-ana, mga igsoon, ang atong Dios, the kingpin of deliverance. Dili lang tanaw, dili lang Dios sa pagpamati, dili lang Dios sa kasayuran, sa tinuod nga kahimtang, kung dili ang Dios gayon sa kagawasan. Mikunsad siya aron pagluwas sa iyahang mga katawhan. Pagpahigawas kanila gikan sa nasod sa Ehipto ngadto sa usa ka maayo nga dapit, mga igsoon, ang giandam sa Dios alang sa iyahang mga katawhan. Mga igsoon, nasayod ta nga sa atong kinabuhi karon, musulti kag sa dili. Makita nato, maobserbahan nato nga sa atong palibot karon, sa atong kinabuhi karon, pinakabaga sa mga katawhan karon nga naulipon sa nagkadaiya nga mga soliran sa kinabuhi, nagkadaiya nga mga problema sa ilang kinabuhi. Grabe ang diskriminasyon, grabe ang pagka-disappoint, grabe ang mga rejection nga nahitabo sa kinabuhi sa mga katawhan karong panahon. Mga kapaitan, kalisdanan, kakrisis, mga igsoon, nga nasinati sa kinabag-ang katawhan karong panahon. Dunay libuan ka mga masakiton nga nagpuyo sa balay tambalanan, nga nangandoy og kaayuhan, nangandoy og kagawasan. Dunay mga katawhan karon nga nabalot sa nagkadaiya nga mga suliran sa kinabuhi. Mga igsoon, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug Dios ni Jacob,
tawga siya, ingna siya, nga siya usab mao ang imong Dios. Og sigurado ko mga igsoon, 100% dili ka isalikway sa Dios. Dili ka pasagdan sa Dios. Kay ang Dios nagaingon sa Proverbio Kapitulo 8, versikulo 17, nga ang mangita kanako, makakaplag kanako. Nag-ingon siya sa versikulo 34 padulong sa 35 nga siya nga Dios maghatag og kalipay og magapanalangin sa mga katawhan nga nakakaplag kaniya. Matud pa diha sa Proverbio Kapitulo 8, mga igsoon. Ang Dios, matud pa sa Isayas, nga ang Dios sa sinugdan karon og sa walay katapusan, siya lamang ang matuod nga Dios. Mga igsoon, kung unsa man ang mga suliran, unsa man ang mga problema, unsa man nga mga balatian nga mao karon ang midat-og kanato, mga igsoon, ayaw kalimot nga dunay Dios nga matinud-anon, nga wala makalimot kanato. Bisan pagkapila ka makalimot sa Dios, apan ang Dios wala makalimot sa iyang katawan. Ang Dios determinado og matinumanon sa iyang saad ngadto sa ato ang mga katigulangan. Ang Dios nakakita sa imuhang kahimtang. Ang Dios nakabati sa imuhang mga pag-agulo karon. Ang Dios nasayod sa tinuod nimo karon nga sitwasyon, mga igsoon kinikanan. Apan liningtag na sa kabuntagon, kinahanglan na imuhang sampiton ang Dios, imong tandugon ang kasing-kasing sa Dios, imong duolon ang Dios, imong pangitaon ang Dios. Kay ang Dios andam mo paila ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan, mga katawhan nga nangita kaniya. Kung gitransfer sa Dios ang mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa mga Ehiptohanon, ngadto sa yuta nga saad, sigurado usab ako mga igsoon, nga gikan sa imong mapait nga kahimtang karon, gikan sa imong pagkaulipon karon sa gahom sa kaaway, gahom sa daotan, mga igsoon, mahimo usab kana nga i-transfer sa Dios ngadto sa kinabuhi nga madagayaon, kinabuhi nga malinawon, kinabuhi nga malipayon, tungod kay ang ato ang Dios, the Kingpin of Deliverance. Siya ang nagpagawas kaniadto, siya usab ang mupagawas kanato karon gikan sa pagkaulipon sa daotan, gikan sa pagkaulipon sa grabe nga mga problema, grabe nga mga balatian, grabe nga mga bisyo, mga kinaiyahan nga dili na gusto nato, kinabuhi nga wala na nato masabti, kinabuhi nga halos dili na nato madawat. Andam ang Dios, mga igsoon, pag-transform sa ato ang kinabuhi. Nagikan niining kinabuhi karon nga nag-agulo sa mga balatian, mga kalisdan na nagkadaiya nga mga suliran, i-transfer sa Dios, ibalhin sa Dios ngadto sa kinabuhi nga madagayaon, kinabuhi nga malipayon, kinabuhi nga mauswagon, mga igsoon, kauban ang Dios. So mao na, mga igsoon,
ang Dios adunay daghang saad, adunay dakong saad, silyado ang iyang saad, iyang saad nga wala gayud niya pakyasa. Kung atong hinumduman mga igsoon, gikan sa panahon ni Abraham nga nagsaad ang Dios padulong ngadto sa mga Israelita nga naulipon sa Ehipto, mikabat og pila ka mga dekada sa ilahang kinabuhi mga igsoon. Apan ang Dios wala gayud makalimot kanila. Ang Dios wala gayud makaako pagsalikway kanila. Bisan wala na si Abraham, bisan wala na si Isaac, bisan wala na si Jacob, apan ang Dios nagpabilin nga matinud-anon sa iyahang saad nga iyang panalanginan ang iyang mga katawhan, iyang tabangan ang kaliwatan ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Busa nining takna sa kabuntagon mga igsoon, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob mausab ang atong Dios karong panahon na mga igsoon. Tumanon sa Dios ang iyang saad ngadto kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, nga maoy hinungdan nga dili usab kita niya mahimo nga pagyason, dili usab niya mahimo nga iya kitang talikdan. Tungod kay ang Dios nagingon, ang tanan nagapangita kanako makakaplag kanako, ug ang tanan nga makakaplag kanako sila makasinati og pagkamalipayon, makasinati og pagkamadagayaon nga kinabuhi mga igsoon kini kana. Wala ug wala ni bisan kinsa sa imuhang palibot nga makasulbat sa imuhang problema. Wala ug wala bisan kinsa nga makatransform sa imuhang kinabuhi. Mga igsoon, sigurado ko nga ang imong nasinatian mauusab ang akong nasinatian. Tungod kay nakasinati ko og grabe nga pag-antos sa balatian, sulod sa 17 ka tuig, mikabat sa 30 ka ka hospital ang akong gisudlan. 2 ka bisis ako nga naoperahan sa akong balatian. Ulipon ako sa mga bisyo, mga droga, mga igsoon. Dili na ako masabtan ang mga kinaiya. No? Apan, luyo ni anang tanan. Nakita sa Dios ang akong kasing-kasing, nga ako nangandoy og kagawasan. Ako nangandoy og kasulbaran. Ako nangandoy og kauyohan. Mga igsoon, wala ako pakyasa sa Dios. Giayo ako sa Dios sa ako ang balatian. Balatian nga gituuhan nga wala nay kaayuhan. Apan diha sa Dios, walay imposible mga igsoon. Walay imposible sa Dios. Ang Dios, Dios sa tanan Dios. Hari sa tanan hari. Kingpin of deliverance. Siya ang mo transform sa ato ang kinabuhi. Siya ang muusab sa dagan sa ato ang kinabuhi, mga igsoon. Matinud-anon ang Diyos. Mahigugmaon ang Diyos. Matinumanon ang Diyos, mga igsoon. So ninintak na sa kabuntagon nang hinaot ko nga ang mensahe nga ato ang ginahisgutan sulod sa pipila ka mga gutlo. Maghimo usab og pinasahi nga mga butang diha sa imong kinabuhi. Ang ako lang ikadasi. Kung asa ka man karon, nahimutan, naglingkod ka man, naghigda ka man, maayo man ang imong panglawas, ug doon na ka may mga balatian, nabalot ka man sa nagkadaiya nga mga suliran. Duula, sampita ang Diyos. Makagarantiya ako mga igsoon nga karong panahon na kung imong sampiton ang iyangan, dili ug dili niya pagyasa.
Ang Hebrehanon nagingon, kung ikaw makabati sa pulong sa Dios karong adlaw, ayaw patig-aha ang imuhang kasing-kasing. Duula, Diyos. Tuktuka ang trono sa grasya sa Dios, mga igsoon. Nagtuo ko nga adunay dakong transformation nga himuon sa Dios sa imuhang kinabuhi karon. Kung imo siyang sampiton, imo siyang lupon. Nasayod ang Dios kung unsa ang nasa imong kasing-kasing. Ayaw pagpanuko, ayaw pagduha-duha, pagduol sa Dios. Kay ang Dios nagpaila, bisan sa mga katawhan nga wala na siya mailhin. Bisan sa mga katawhan nga wala na musampit ngadto niya. Apan siya mismo ang miduol, siya mismo ang nagpaila. Ingana ang ato ang Dios. Ang Dios kaniadto karon ug sa umaabot. Usara ang Dios nga magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga mga butang nga anaa ibabaw sa langit ug na ibabaw sa yuta. Siya lamang. Determinado ang Dios kay bisan ang iyang bugtong anak nga pinalanggan, iyang gihatag nganhi sa kalibutan aron nga kita makabaton og kaluwasan, makabaton og kagawasan, pinaagi sa iyahang pagtugyan, sa iyahang kaugalingon ngadto sa mga kasakitan ug hangtod ngadto sa kamatayon. Mga igsoon, duula sampita ang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kay matud pa sa buhat 4:12, walay lain ngalan nga gihatag dinhi sa ibabaw sa kalibutan nga alang makaluwas kaninyo kung dili mao lamang ang pangalan ni Hesus. Ayaw pagsampit ug bisan unsa nga mga pangalan, bisan kinsa nga mga personahe. Mga igsoon, dili ka na makatabang. Ang tao uyang naman, apan ang Dios matinud-anon. Humana si Ginoong Hesus nagpakamatay ibabaw sa krus, aron ikaw makabaton og kagawasan, aron ikaw makabaton og bag-ong kinabuhi diha kaniya, mga igsoon. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod ni ana iyang gihatag ang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo mosalig kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Mao na giingon sa Juan 3:16, mga igsoon. Common verse, familiar verse, mga igsoon. Atong pamalandungan ang mensahe sa Dios. Ang Dios nagkinahanglan kanimo. Ang Dios nagtawag kanimo. Daghan kayong salamat, mga igsoon, ining taknas kabuntagon. Ginaot ko nga ang pulong sa Dios, ang mensahe sa Dios, dili makawat dinig taknas sa kabuntagon. Salamat, salamat sa tanan. Magambo ta. Amahan nga langit ng Dios nga labing balaan Ginoo ning dapit sa kabuntagon kad sa makausap ka ani usab kami, wala kami mapuli, walay pagkataka o Dios, pagduol, pagsampit nga na kanimo, pagpasalamat kanimo tungod Dios ka nga angayan nga mudawat sa amo ang mga pagdaig, mga pagpasalamat ugad tungod kay wala kami mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw. Busa ang tanan Ginoo, diha lamang gayud kanimo among malauman ang tanan. Salamat sa imong pakiguban kanamo sa pila ka mga gudlo Ginoo. Gadiin ikaw gayud mismo nagapaabot og mga mensahe gikan sa kaugalingon nimong bakbak ngadto sa imong mga katawhan nga imong tawag. Mga katawhan nga diin imong nakita ang tinuod ng mga kahimtang. Imong nadunggan ang ilang mga pag-agulo, Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan.
Salamat Lord, salamat kayo. Magapadayon ikaw pagpanalangin sa kinabuhi sa tanan nga mga katawhan o Dios. Nagbuang ilang mga panginahanglan para mga problema panalangin ilang mga paningkamot o Dios, mga source of income ikaw mo magapanalangin sa tanan Ginoo. Ayuha ang mga balatian, tanan klase sa mga balatian imong pag-ayuhon o God. Sulbara ang nagkadaiyang nga mga suliran sa kinabuhi sa tao Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Ikaw mo'y mag-transform sa kinabuhi sa mga katawhan. Labi na sa mga katawhan ng Diyos nga naminaw gayon sa imuhang mensahe, Ginoo. Magapasinati ikaw pinasahin mo. Dalaygon ka sa walay katapusan, ilikay ang tanan sa mga katalagman, buhat sa daotan, O Lord. Hallelujah. Hallelujah. Di lamang kanimo, among isalig itugyan ang tanan, ug among pagatuuhan, ang katubagan sa among mga pag-ampo. Ug salamat o Dios, salamat di lamang kanimo kadungganan kay mayaan pinagi sa pangalan ni Hesus. Amen.